kuya. Ay sila! Illegal pa ni? Sa ko ang family siya na legal pa. We're working on sa iyahapong side na illegal ko ba. Pila mga kapapilis imong so gapaabot pa ka nga legal gini siya. Kisa inyong abogado ana. Unsay buhaton para maligal di ay. Uy, okay ra ni siya nga setup ta nata diri suryaan. Hydro rin mamaya. Sige, ingnan ako sa ngalan mama nimo kay i-block na kong mama nimo. Tingbuok pamilya. Ilista kay pang block na to tanan. Sige, unsay buhaton nato para maligal? Ga-court man ko niya Ate Sam, wait lang. Nalibog ko. Courting stage o kamo na? na dili sa ingon na kami wala ko ga-court niya. I promised her man na everyday ko ga-court even though kami na. Then I'm been ka-work pa pud ko na i-court pud niyang family pud ba slowly. Tinuod po na, in actions po na, di po na words lang. O di, confirm na to. Tinuod? Sutora sa Asus nakabalo ang ginikana nga suitor pa siya nimo. Pero kamo na. Mayo po kayo. Giunsa ninyo na pagtago? sabot ra. Going sa iyang house, ga-plan gid mi ba? Unsa mang masulti sa nila like unsa yung Ganado. Scripted na day ang ko. Sa reaction sa ginikanan so far? maka-sense ko na may pagka-awkwardness kay ako ray kuyog na ba. Yeah, basig maka-think ay ang parents na nga naging shy kuyog sige. Oh, you're brave enough nga mo adto sa ilaha. Yeah, kay ni promise magigo niya na ga-court ko niya everyday. Why not sa iyang parents po? So giunsa nimo pag-court sa pa ay kog mama papa. In what way nimo gipakita ang imong ang courting stage? Slowly na marag making trust sa ko. Gapakita ka para masaligan ka. Unsa man ang para masaligan? Unsa ginabuhat nimo naglampalampaso ka naniligas sa inyong ilaha? Gentleman style ra ko yan. Pakita na ko unsaon ako pag-treat si Vanna pud ba in front of them. Saya pong maigsoon. Ako pang ipakita og unsa ko sa balay like palanggan ako kung maigsoon sa balay ihapon. Hala. From up to toes ka oras sa Mastoryane tas inyong love life, no? Sige, mensahe na lang para niya. Be good sa imong pag-eskwela. Nursing pud ba imong kurso. Okay ra magunay-unay sa nursing di ay? Sige, tubaga iyang pa. Thank you.